aking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Marivic. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan, Till I Met You. Excited ako sa mga lako this weekend. Masolo din ako siya for 3 days. Day, wa ka mo konsensya? Day, mahal na ako si Richard. Pero Day, minyo ang tao, uy. Pero buwag na sila siyang asawa. Gani, doon na nilain ang babae. Pero sure man kita kang pilion ka ng Richard. Nakasiguro ka, Day. Tungod kaya na-feel na kung dili siya mabuhi kumawa ko niya. Marvic. Sorry, Marivic ha, pero di ko makauban yung murong weekend. Nako'y kalit-kalit nga emergency good. Family days akong anak sa eskwelahan. Kinahanglan good nga muuban ko. Unsa? Unsa naman itong akong gibook na hotel for 3 days and 2 nights? Dayon lang good gihapon, pero si Ana na lang mo ay dada, aron na kay kauban. Hambot ni mo, Richard, uy. Pero may nalang gid ka da. Busaad pero dili tumanon. Na pasensya na good, ug sabta ko. Okay? Sige lang. Mamawi ako nimo. Wow! Ay, ganito tani nga hotel, Day, uy. Naamang kidako nga jacuzzi. Karon pagid ko makasuway ani ay. Natuwa gid ni Richard, no? Sa tinuod lang, Day. Kung dili pa lang siya minyo, moingon gid untak ko ni mga swerte kayo ka. Kay bisan tuod og mas maguwang siya gidad nimo pero may asim para pagid si Richard, di ba? Unya gawas pa. Financially stable pa gyud. Og dili daw kay mahatag magid siya nimo. Mao sa na maglisod kog buhi niya, Tay. Kay gawas sa mahal kayo na ako siya. Siya ang bugtong lalaki nga nakapasuway na ako ni mga butangas kinabuhi. Hinuon sad. Tuod ay, o sabi gusto ni mong buhaton ugma. Tulo para bata kaadlaw din hi. Gusto ka nga magpamassage ta? Pwede ra, pero di ba mahal man na basta hotel? Ayaw ka bala ka. Gibili ni yung credit card na ako. Aron na ako'y magasto-gasto in case naati gustong buhaton. Wow, ha? Nadagi ko sa kahigda. Sige ba? Ay, salamat. Nakauna ako nakagibisita na ako din sa kondo. Sorry kay ha. Nalagig buhat this past few days. Mangwa ko makabisita ni mo din eh. Okay ra. At least ni anak ka. Gimingaw kay kunin mo. Ako magani, gimingaw sa kay ko nimo, Marivic. Mahal ka ayot ikaw. Mahal sa kay ka, Marivic. Asa man ka gusto mo kaon? Gusto ko mukha o nag-steak. Oh, sige, mangita ta. Mao di akong ganahan ni mo. Kaya mawag kong spoiled ug maayo. Mao sa tingali maglisod kong biya ni mo. Gituyo sa gyud na nako kay basin og biyano niya ako nimo. Dili na mahitabo, no? Ug sorry na lang. Kay dili na gid kabuhian pa. Mag-unsa man ko ng adlaw, ha? Sunod Friday pa tumali si Richard sa kondo. Ay, panihiunan ako si Anabi, ano na, dili ko maburingan. Kinsa man nun? Kadiyot lang! Yes? Oh, Dili na ko mahibong kung nga nung wa ka ma-surprise. Kay for sure, nakaila ka na nako. Oh, don't worry. Nakailasad kayo ko nimo. nag-unsa ka din sa tuyo ni mo. Ni ako aron sultihan ti kang undangin ang akong bana. Tungod kay ako ng gitarong ang among kaminyoon.
pani mo sutihan, ana. Aw tingali, maglisod kag pugos imong bana, no? Tungod kay nahibaw kang wa na gyud kay mahimo. Ug wa na siya plano makigbalik nimo. Maong ako mo imong gihangyo karon. Dili ni hangyo. Mando ni gikan sa usa ka asawa. What if dili ko mosugot? Huh. Baga gipagnaong sa. Tawag ako bisan unsa. Pero dili na ko buhian imong bana. Ikaw ra mo hinungdan kung anong nawa yung pagmahal nimo. Tungod kay kondatan ka. Ikay unang nabinuang niya. Wow! Kung makasulti ka, no? Murag ang panty na gid kaayo ka nga unungan ka sa akong bana hangtod sa hangtod, no? Oh, Huwag ka tingali mahibaw sa nahitabo na mo. Pag family day sa among anak, unsa. unsa imong giingon? Oh, niya. Tanawa nga mo mga pictures. Unsay kasulti nimo? Pahawa na din, he. Pahawa na! Uy, dagka na kay pag nainom. Husto na ko, no? Ay, gusto ko maghubog, ana. Pasagdi ko. Marivic, husto na. Huy! Kumusta mo pamati? Milagro kay ni Akaron. Dili ba nga sa sunod Friday pa mununta ka mo bisita na ako din, he? Gitawagan ko niya na o gisultihan ko niya sa netabo. Mao niya ni Rego. Mas maayo tingali nga. Undangon ta na lang ni. Marivic, please. Naanasad ka. Wakilaing yun ako na kundi lang imo kaugalingon ra. Unsa? Ganyan yung tabot niyo sa imong asawa tong gabi na nga natuog siya sa inyong bay? Wa, Wa? O yawagin ka musulti na ako? tungod ka na iba kung maglagot ka. Alam nga na magbalipay ko. Samtang ako nagpaabot kung kano sa kamuduaw na ako din eh. Samtang pila kahigayon. Nagiantos ko ang imong mga saad gawa ni mo tumana. Pero ikaw na palami ka kauban sa mong asawa. Unsa mo gid ko nimo, Richard? Mahal di ka. Mahal? Pero nga na pirmin lang ko ni mo pasakit, ana. No gusto na. Undango na tani. Marivic, please. Ayaw kong biyai. Mahal di ka. Andam na kong iatag nimo ang tanan nimong gusto. Basta ilang gi ko biyai. Ingon na lang magiging imong tanaw na ako. Namaw na niya akong giapas di mo. Richard, bisag kanus awa ko mangandi nga mahimong kabit. Para lang sa ko mga luho. Pero nisugot ko mahimo ni mong kabit tungod kay mahal ti ka. Kung gilaom ko nga maabot ra ang higayon nga gisaad mo na ako. Nga pohon, dili na tangay mahadlok kong magtago-tago. Marivic. No, please. Please lang. Ano ko na tani? Dili na ko. Marivic. Na si Richard sa gawastay. Dili lang ni mo istoryahon? Gani na pa ba to dito? Huwagin mo uli. Gawsa na lang to kaw. Luoy kayo good. Salamat, Marivic, nga nakigatubang ka na nako. Unsay tuyo nimo? Marivic, please lang. Magbalik na ta. Dili na ko kaya nga mawakan ako. Mahal kayo ka. Kapila na ko makadungog, ana. Pero kapila na sa kunin mo pasakit eh. Marivic, please tuhoy ko. Abi mo, ginahina na ako lihok ang tanan. Aron mahimo na tang legal. Muna, ug tuhoy ko. Wa na ko'y gugma sa akong asawa bisan kamay. Ug kanang among gibuhat, tungod og alang na lang na sa among anak. Marivic. Marivic, please. Nihila ka. Karon ako makasuway aning pagbatia sa usa ka babae. Tuhoy ko nga mahal kay ka. Ug mahadlok ug bawa ka lang ako. Richard, Please, balik na sa tong kundo.
Akong saanin. Mangita gyud kong paagi nga mas dali nga paagi aron mahimo na tang legal. Dako gid kayo gusto nimo si Richard ay no? Mo itanaw nimo? Uy, maklaro mang yun. Mahal sad kayo nako siya ana. Ug dili gyud ako kayo nga mawaha siya nako. Oh. Ang anong kita nimong imong mga butang? Anin ako puyo uban nimo. Tinuod ka? Og nagkasabot na ni Telma. Adto ni ang bata og di na siya mangilabot nato. Basta di lang nako siya ikiha. Ha? Mabdo siya sa iyang kabit. Ang mao ba? Paagi na sa tingali nis Ginoo. Aron magmalinaw na ang tanan. Pero ang imong anak, Amo na siyang gipasabot. Og nakasabot sad siya. salamat sa Ginoo. Mahal kayo ti ka Richard. Mahal sa gayti ka, Marivic. I never dream, there's always thought that dream and I could swear. Dili man nindot ang sinugdanan namo ni Richard. Pero nilipay ko nga sa kauwahian, kami gidaay ang para sa usag usa. Karon, annulled na sila siyang asawa ug naa na sad ni anak padung. Dinhi na lang ko to, daghang salamat RMN. Mo kita mga hikalang kaagi ni Marivic nga taga-Talamban, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit ka nagkalahan till I met